Power. Kang Nicholas. Power. Power. Layo na sa Mariso. Asa nga power? Sudlanon tol. Siguro pakaliwa. Unahan ta sa gym? Ha? Lapas pa gyud. Lapas pa gyud niya na lamat yung paliko no. Abay naman titulay. Paliko. Bukid na tayo. Ano to? Ayaw na natuloy. Na pa titulay. Basta sa tuloy ko. Ano gito yung murag dagat? Okay ito. Luwatan to. May sapa. Sapa na to. Ito gito eh. Ha? Daan dito. Sapa to? Dito may gagi ka nang gikan may banatong trail. Ito na duha. Tapos ang ngit-ngit. Dagang mga kahoy-kahoy. Suga. Delikado ko nila kuya dito. Dagang mga kahoy-kahoy. Murag sa ilan bukid to. No. Dito sa sila nangalibog sa patong pagpwede ni Paan. Ay, ito. Di man to paliguan dito good. Pwede na ito sakay-sakay nito magkapunta. Oh. Ngato na ito sila. Karoon na siguro open no? Ito nung ganang ito. Hapon Ito ay. na yung adlaw. Isang adlaw. Pining. Ito mo kayo nag-post na. Ano kayo suruyan ano to? Ako lang nag-entrance sa mga Dili to park na. Murag kuan ba? Murag sa Davao ba nga People's Park nga na ba? Style. Buhay po doon sila mga alahas. Mga kon ba? Utang itong bitin daw dito itong kadangaw. Ngawon mo gusto eh. Park di ba? Ano Buto? park? Ha? Dili tinod pangalos. Ha? Dili tinod pangalan. Dani. Dani. Sa division mo na ikaw park sa Davao. Ang isa na ito part ang kagas na pagpantin. Tadas. Kagas. Ako ba yung lugar sa akin? Pero malunod dito. Banti mo mo. Tadas na. Marabillas. Hindi magulunod dito. Hindi ko ito pamutan na banti ba kagili. Kasi dala ito mag-gusto ng pataw. Kalit mismo ba? Para sa Facebook ba? Mismo. Ito na kamundan. Sunod ako eh. Nawara. Sunod ka. Hindi ka ako magkamungay di eh. Munday mo. Yan ang naway ka munday. Pinapalaw. Gusto na may nana. Utong na mo. Batay ka ni boss? Kani boss? Kanang itandong na ko nimo. Usay ni siya kanilo saya pud na ko ni tandong mo ta ko utak mo ni nandong. Nga magpunga ta usahay ta usahay ha. Mo ni sa simo ko da sa no. Sige naman. Kabalo lang yung sa ko sa gilot ko. Ah, Facebook de. Ang gwapo kay mong manok no? Okay na nagkukuhan. Ayun na diri mo. Banta ba? Paulo. Umulo. Ang talaga niya oh. Dali. Amo ko yung manok ko. Pila na kabuk mong manok puti? Kano ko kuha mo manok sa isa ka po. Na boss, ana dit nga yao. Ako yung ato ga hapon. Ito may diri ga hapon. Oh. Tuhan ko niya. Tulong ka manok. Sa ako yung buwang daw. Apais kayo eh. Pero wala kunin mong duha ka daog, wala may tatsa. Patay ang nidaog. Kaya naman po dahil nga buhay kayo siya bang mamatay mo sa basta madugay. May nga anak. Oh. Ha? Nilaban ito ba dito? Dari si
Takot daw. Gani. Ito, manipilas ko wala na. Ilot. May katong ngaon po dito sa kuwan. Ito mo itong nasa Facebook mo. Pagtuwag tayo. Ito to sa kuwan. Irik-hilot na. Bawal ko balaway tubig dito. Asan ang mga yan? Dito sa kuwan, Jim. Kasi wala na po po. Dito sa basurahan ba? Dito mo ko nagalabay yan. Dito. Balaway. Wala kong layo. Exercise mo na. Ano sila mga balaway. Mga kumbahan. Ay. Pwede rin kapura din sa kanta. Pero mas ako kahilo si kuwan. Nare, dito. Listo. Buhoy. Rin mo na kuwan. Din mo kuno to? Sige rin ikaw kang singot? Ha? Ikaw kang singot? Dula mo mga TV. Muga na lang. Ay, bubog ko ano. Usang Muga na lang. pero buo na ako. Mugan to. Puno na dahil ko anak. Mga palit yung langgam ni mo. Wala. Kapalit yung sa una. Nagwatay. Ano man? Ang akong grading nga to nagkatugay wala na may balikong mga piso. Nalain na? O ka nang inbred na bitaw. Ah. Wala na yung mga ako mangatkat na lang lagi sa screen. Yung dahil pa yung color na. Dapat kay ako. Nagkuha ko sa ay. Kasi wala ko sa dyan kasi may Madaan. Okay. Sanda na lang nimo. Silang anak. Say na. Unay na. Kasi lang ko mag-ibo. Basta may tulong. Ilan man? 20 lang?
nagtuko kini ba sa bag ko. Iswa.